Nagkaambong, ang mabuhi magahari sa walay katapusan. Amen. Amen. Maluluy-on o yamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag ni Ricardo Sr. sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kaniya namatay gisakit ka sa krus. Amen. Amen. Jesus ko tungod niya itong daghanan nga singot ug dugo gisingot didto sa werto. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa pagkapaling sa mga landon na naong. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot na tuno. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa imong santos nga mga tiro mga kamot gilagbasan pa ang mga maidlot nga lansa. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagpuno sa usa ka bangkaw giagayan sa dugo ug tubig. Pahulay nga dayon ihatag kaniya og Ginoo. Gagawa ng magganang kaniya ang sa Maluluy-on o yamot nga Jesus, tan-awa sa imong mga mata ang kalag ni Ricardo Sr. sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kaniya namatay gisakit ka sa krus. Amen. Jesus ko tungod niya atong daghanan nga singot ug dugo gisingot ko didto sa werto. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa pagtapaling sa mga langgong nga naong. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa pagpurong kanimo sa maidlot na tuno. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa imong santos nga mga tilog mga kamot gilagbasan sa mga maidlot nga lansa. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagpuno sa usa ka bangkaw giagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Mahulay nga dayon ihatag kaniya og Ginoo. Kahayag kay pagkatawag kanang kaniya hangtod sa kamatuoran. Maluluy-on o yamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag ni Ricardo Sr. sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kaniya namatay gisakit ka sa krus. Amen. Jesus ko tungod niya atong daghanan nga singot ug dugo gisingot ko didto sa werto. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugong gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo sa dakong kapintas, dugo kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa imong santos nga mga tilong mga kamot gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagpuno sa usa ka bangkaw giagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Ricardo Sr. Mahulay nga dayon ihatag kaniya og Ginoo. Kahayag kay pagkapalan ng kaniya hangtod sa kamatuoran. Amen. Maluluy-on o yamot nga Jesus, tan-awa sa imong mga mata ang kalag ni Ricardo Sr. sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kaniya namatay gisakit ka sa krus. Amen. Jesus, kung tungod niadtong daghanan nga singmatutubo, gisingot dito sa werto. Palayan mo din ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus, kung tungod sa pagtampaling sa mga langdon na naw. Palayan mo din ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus, kung tungod sa mabangis na paghampa kanimo. Palayan mo din ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus, kung tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot na tunog. Palayan mo din ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus, kung tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Palayan mo din ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus, kung tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo, gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Palayan mo din ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus, kung tungod sa pistil mo nga napuno sa dugo sa dakong kapintas, gihubo kanimo sa mga tampalasan. Palayan mo din ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus, kung tungod sa imong santos nga lawas nga gilansan sa krus. Palayan mo din ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus, kung tungod sa imong santos nga mga tilo, mga kamot, gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Palayan mo din ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus, kung tungod sa imong kilid ginawa sa pagpuno sa kabangkaw nga giagayan sa dugong tubig. Palayan mo din ang kalag ni Ricardo Sr. Pahulay nga dayon nihatag kaniya og Ginoo. Ang kahayag nga walay pagkabalo, dala ganiya hangtod sa kahangturan. Maluluyon ang yamot nga Jesus, tan-awa sa imong mga mata ang kalag ni Ricardo Sr. sa mga binunyagan nga namatay katungod kaniya namatay isakit ka sa krus. Amen. Jesus, kung tungod niya itong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa werto. Palayan Palayan mo din ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus, kung tungod sa pagtampaling sa imong halamdon nga naong. Palayan mo Ginoo ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus, kung tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Palayan mo Ginoo ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus, kung tungod sa pagpurong kanimo sa mahigtot nga tunog. Palayan mo Ginoo ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus, kung tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Palayan mo din ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus, kung tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo, gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Palayan mo din ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus, kung tungod sa beste mo nga napuno sa dugo sa dakong kapintas, gihubo kanimo sa mga tampalasan. Palayan mo din ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus, kung tungod sa imong santos na lawas nga gilansang sa krus. Palayan mo din ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus, kung tungod sa imong santos na mga tilo, mga gamot, gilagbasan sa mga maidlot nga lansa. Palayan mo din ang kalag ni Ricardo Sr. Jesus, kung tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagpuno sa kabangkaw, giagayan sa dugo ug tubig. Palayan mo din ang kalag ni Ricardo Sr. Pahulay nga dayon ihatag kaniya og Ginoo. Ang kahayag walay pagkapalong magdanag kaniya hangtod sa kahangturan. Paghanat matamis na Jesus, tungod sa pagtubos mo sa kalibutan, nagpasakit ka sa krus, nangamuyo kami kanimo nga tungod sa imong mapayuyamot nga mga kasakit, lumaso mga kalag ni Ricardo Sr. sa mga kasakitan nga giantos niya, papaulayan mo siya sa Nehemiah nga walay katapusan. Amen. Litania. Ginoo, Kaluoyan mo siya. Hesus Kristo, Kaluoyan mo siya. Ginoo, Dunggon mo siya. Kaluoyan mo siya. Hesus Kristo, dunggon mo siya. Hesus Kristo, pagkalingugan mo siya. Diyos nga Amahan sa langit, Kaluoyan mo siya. Diyos nga Anak mananubos sa kalibutan, kaluoyan mo siya. Diyos nga Espiritu Santo, Kaluoyan mo siya. Santo suyamot nga Trinidad, usa ra ka Dios, kaluoyan mo siya. Santa Maria, Igampo mo siya. Santa nga Inahan sa Dios, Igampo mo siya. Santa nga Birhen sa mga birhenes, Igampo mo siya. Inahan ni Hesus Kristo, Igampo mo siya. Inahan sa grasya nga Dios nun, Inahan nga putli uyamot, Igampo mo Inahan siya. nga ulay kaayo, Igampo mo siya. Inahan nga wala hilapti, Igampo mo siya. Inahan nga walay sala, Igampo mo siya. Inahan nga mahigugmaon, Igampo mo siya. Inahan nga katingalahan, Igampo mo siya. Inahan sa maayong pagtambag, Igampo mo Inahan siya. sa kabuluhan sa kalibutan, Inahan sa manunubos, Igampo mo siya. Birhen nga pumutan, uyamot, Igampo mo siya. Birhen nga takos daygon, Igampo mo siya. Birhen nga magagagaon, Igampo mo siya. Birhen nga maluluyon, Igampo mo siya. Birhen nga malikot. Igampo mo siya. Salamin sa katarungan, Igampo mo siya. Paranan sa kaalam, Igampo mo siya. Tungdan sa mong kalipay, Igampo mo siya. Baso nga espirituhanon, Igampo mo siya. Baso nga halangdon, Igampo mo siya. Baso sa pagkadibotos nga masaulukon, Igampo mo siya. Basta nga mistika, Igampo mo siya. Glory ni David, Igampo mo siya. Glory nga tipusa, Igampo mo siya. Balay nga pulawan, Igampo mo siya. Arkas Aliansa, Igampo mo siya. Puta sa langit, Igampo mo siya. Ligon sa kabuntagon, Igampo mo siya. Kalipay sa mga nanagsubo, Igampo mo siya. Mananabang sa mga Kristiyano, Igampo mo siya. Reyna sa mga Angkeles. Igampo mo Lahi siya. na sa mga patriarkas. Igampo mo siya. Lahi na sa mga propetas. Igampo mo Lahi siya. na sa mga apostoles. Igampo mo siya. Lahi na sa mga martires. Igampo mo siya. Lahi na sa mga confessores. Igampo mo siya. Lahi na sa mga birnines. Igampo mo siya. Lahi na sa mga santos nga tanan. Igampo mo siya. Lahi na nga gipanangkon nga walay buling sa sala nga panulundon. Igampo mo siya. Lahi na sa mga sagrado siyamot nga rosaryo. Igampo mo Lahi siya. na sa kalinaw. Igampo mo siya. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pasayloa Pasayloa siya, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, dunggan sa Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi siya, Ginoo. Pasakop kami sa imong panabang, Santos nga Inahan sa Dios, dili mo biyaan ang among mga paghangyo kanimo diha sa among mga kinahanglan. Luwason mo kami, Ginoo, sa nga tanan namong mga katalagman, o birhen sa gyapon nga may umaon ug bulahan. Iampo mo kami, Santos nga Inahan sa Dios, aron mahimo kami Kumita ko sa ni Kristo. Amen. Orimos, tigatugyan kami kanimo, Ginoo, sa kalag ni Ricardo Senior, aron kung patay na siya sa kalibutan, ug sa imong kaluoy nga walay katapusan, pasaylo mo ang mga sala nga iyang nabuhat, ug mabuhi siya uban kanimo sa walay katapusan. Amen. Amen. Requiescat in pace. Amen. Paghimaya ka, Reyna, inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatami si Kaong Gilaumanang. Paghimaya ka, nagapanawag kami kanimo sa mga hiningan anak ni Eva. Nagapanglupaw kami, nagaagulo, nagapangila kami ng kalibutan, kanuwaan. Nanang mag-alam ko sa tanang panang matang kalibutan. Kung tapos na ganitong kahilig, pakita ko ka namin ang anak na si Jesus, mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maagbok, ay maluluyo ng matamis nga Birhen Maria. Iampo mo kami, Santos, Inahan sa Diyos. Aron mahimo kami takos sa usahan ni Kristo. Tungod sa timaan sa Santa Cruz, sa mga kaaway, bawi mo kami, Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Orasyon sa adlaw nga tanan, kita pasabat. O matamis yamot na Jesus, nagaginansan ka na ng krus, ikaw man ang Amahan ng maluluyon. Gamiton mo kanako ang imong dakong kaluoy, kay ako ang naging kalamayon ug makaluluoy ng mga sasala. Tungod sa imong santos ug yamot na pagpasakit, tanawa ang akong kalag sa mga matang nahinuklugon, ug ang kalag ni Ricardo Senior, ug tungod sa mga kasakit ug kapaitan sa imong Diyos nga Inahan, Inahan nga maluluyo yamot ug dalampanan sa mga makasasala. Tugutan mo ako sa mga matuod nga kasasakit sa among mga sala. Luwason mo ang kalag ni Ricardo Senior, ni adtong mga kasakit, tagaan mo siya sa himaya, magisaad mo kaniya nga pahulayan. Amen. Orasyon sa ikaapat ka adlaw. Jesus nga mahigugmaong riyamot, kun ang mga hampak mao ay kastigo sa mga ulipon, ug labi pagayod sa mga makasasala nga nahimo na sila nga ulipon sa yawa. Ngano ikaw nga tagiya sa among kabubut-on gitan-aw karon nga wala nay dagway tungod sa mga hampak? Ay pagkawalay ulaw namo, ug ngano gibayran mo sa imong putli ug yamot nga lawas ang mga sala nga talamayon sa among lawas? Nagasaad kami, Ginoo, pagbuhat sa matuod nga penitensya o pagpasakit sa among mga kailigon. Tungod niini uban sa mabangis nga mga hampak nga giantos mo didto sa gaidan, gihalad namo kanimo sa pagtabang sa mga kasakitan nga giantos sa imong mahigugmaon nga Inahan nining agi nga labing makauulaw. Dawaton mo kining kabubut-on namo nga mao ang paghigugma kanimo sa gihapon ug pagsilbi kanimo. Amen. Sa ikalimang adlaw, ang mga makasasala nagpurong-purong sa mga bulak, ug ikaw, bulak nga matahom ug labing pinili nga Nazareno, gikoronahan sa mga tunok. O kanang korona, mahapatik paunta sa among ulo, aron masabot namo tungod kaniya ang pagpalabi-labi ug ang tanan nga nagkalain-laing mga daotang huna-huna. O kung mahaluna paunta sa among konsensya ang usa lamang ka tunok, ug dili magapahulay kanamo hangtod nga mag-usab kami sa among kinabuhi. Dili na kami buot, Diyos ko, nining kalibutan ug purong-purong nga bulak, kun dili sa mga tunok nga milapos sa imong santos yamot na Inahan, ug Inahan man usab namo nga maluluy-on ug yamot. Tugutan mo ang kalag ni Ricardo Senior sa korona nga dili malaya sa himaya. Amen. Amen. Sa ikaunom ka adlaw. Ginoo, nganong nag-ula ka sa mga mapait nga luha didto sa krus ug kami wala mag-ula bisan usa na lang ka tulo ka luha tungod sa among mga sala? Ay Diyos ko, pagkabutan namo. Pagkalayo sa pag-ila namo kung unsay kadautan o kalaway sa pagbulag namo kanimo. Hayagan mo kami, maayong Jesus, kay ikaw man ang kahayag sa kalibutan ug mando sa mga masayop. Tungod sa imong mga luha o sa imong sulubong nga inahan, umuka ang among kasing-kasing ug tagaan mo kami sa mga luha sa kontrisyon kung nagatinuha na kami sa dili pagbalik sa among mga sala. Uban sa luha nga dugo, ahiran mo ang masulubong luha sa kalag ni Ricardo Sr. ug paambiton mo siya sa kalipay sa imong Diyosnon nga nawong didto sa kinaharian nga langitnon. Amen. Amen. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mahimong sa langit. Hatagan namo sa matag adlaw, hatagan ang paglawa sa kami sa mga sala. Maingon ako saylo kami sa kasala kanamo. Ug dili kami tugyan sa panalay, hinunala sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahulay nga dayon, ihatag kaniya ang Ginoo, ug ang kahayag nga way pagkapalong Magdana kaniya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mga muli sa makadiyon, ipay mga Ricardo. Orasyon kita mo sabat. O maayo nga Jesus, sari sa himaya, luwason mo ang mga kasakitan sa purgatorio, ang mga kalat sa mga minatay, luwason mo sila, Ginoo, sa mga pag-uol ug mga kasakit nga gibati nila, tungod sa gibati mo sa Kalbaryo ug sa imong masulubon nga inahan. Busa sa pagtabang kanila, ihalad namo kanimo, Diyos ko, ang among mga pag-ampo, mga pagpenitensya ug pagpangupaw. Uban sa kamatuod nga paghinulsol sa among mga sala, dawaton mo, Ginoo, kining among pag-ampo ug tuguti nga si San Miguel Arcangel nga gitudlo mo sa sinopisyo, moadto na aron pagkuha sa kalag ni Ricardo Sr. nga bulahan didto sa kangitngitan sa kasubo ug sa mga kasakit ug magdala kaniya ngadto sa kahayag ug kalipay sa himaya nga walay katapusan. Amen. Mga pagtuaw sa mga kalag sa purgatorio ay tao nga magiluy-an ug among gilauman. Sa lawag niya gipuy-an mo siya kabangan. Ay miagi na kami ni anang walog nga luhaan. Tingtabang kami sa uban ug kanamo ulay motabang, dili ninyo ikalimtan nga magabalos babaslan. Sa lamang niya gipuy-an nimo siyang panabangan. Gilibutan man kami sa kasakit nga daghanan sa kalayo nga masiga og dili gayud mapagnan kay gihuyop kanunay sa Dios nun nga kinaalman. Sa lamang niya gipuy-an nimo siyang panabangan. Ang mga salang jutay amo nga gipasipad-an sa walay pagtagam gayud nga sa ingon nga batasan nahimo kami takos ning amo nga puloy-anan. Sa lamang niya gipuy-an nimo siyang panabangan. Ang lima ka balatian nga gidayandayan sa lawas ug gamit sa tao sa iyang kasal-anan, gisakit og dako, inibalos sa gikalipayan. Sa lamang niya gipuy-an nimo siyang panabangan. Ang labing dakong pag-antos nining pagkabutangan, dili ang kasakitan, kun dili ang kadugay lamang sa pag-atubang sa Dios nga among gikahidlawan. Sa lamang niya gipuy-an nimo siyang panabangan. Kalimot nga walay ingon ang sa mga kaubanan, ay agom lamang sila sa among gikabudlayan sa wala nila'y pagbalandong sa ilang katigulangan. Sa lamang niya gipuy-an nimo siyang panabangan. Ang kaluoy nga buhat mao'y among gikinahanglan sa pag-ampo sa misa, inyo kami kahalaran, way laing tambal Kristiyanos niini nga kalisdanan. Sa lamang niya gipuy-an nimo siyang panabangan. Pulong man ni Hesus Kristo nga ang langit nga dalan masigpit nga walay ingon, ug sa tagsa ra gilaktanan, kaluy-i kami ninyo kay sa Dios kamo babaslan. Sa lamang niya gipuy-an nimo siyang panabangan. Ang inyong mga kinabuhi nga hangin nga mawala ug ang kalipay sa yuta daw aso nga maagi lamang. Tumanon ninyo ang kaluoy aron sa ulahi kamo mabaslan. Tanang maglilipoy ani mo siyang Ay panabangan. tao nga magiluy-an ug among gilauman. Dalang maglilipoy ani mo siyang Audi panabangan. vivocem de shadow de septem i beati morti quae in Domino morientur. Oremus. Dios benlargitur humani salutis amator que somos clementiam quam os nostri congregationes fratres propincos et benefactores que cum seculo transerunt. Beati Maria semper Virgine intercedente cum omnibus sanctis tuis ad perpetuum beatitudinis consortium pervenire concedias. Fidelium Deus omnium condentor et redemptor, animabus cumulorum famularum kituarum remissionem contorum tribu peccatorum ut indulgentiam quam semper octaverunt Piis supplicationibus consequantur que vives et regnas in saecula saeculorum. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras ng kamatayan. Amen. Pangilapa sa mahal nga Birhen Maria. O mga santos nga gidebosyon ng kalag ni Ricardo Sr. inyong pasayloon. O Birhen Maria, inahan ko ang kalag ni Ricardo Sr. Luwason mo. O mahal nga Birhen Maria, inahan namo nga mga tuod mga kalag nga tinabangon gayud ug dalampanan nga matuod. O Birhen Maria, inahan ko ang kalag ni Ricardo Sr. Luwason mo. Birhen ka sa mga birhenes, sari ka sa mga martires, sari ka sa mga munghis, makalipay ug labing matamis. O Birhen Maria, inahan ko ang kalag ni Ricardo Sr. Luwason mo. Pasaylo alam ang senyora ang iyang pagkamasalaypon, among gipakimaluoy siya kanimo, inahan nga manggiluyon. O Birhen Maria, inahan ko ang kalag ni Ricardo Sr. Luwason mo. Bisan tuod siya dautan, ug ang sala labing daghan na panikaw man ang inahan sa pasaylo imo siyang paatagan. O Birhen Maria, inahan ko ang kalag ni Ricardo Sr. Luwason mo. Hinumdumi ang imong anak nagisakit sa mga Hudiyos nga kanamo mo'y nagtubos ug sa kasakit siya nag-antos. O Birhen Maria, inahan ko ang kalag ni Ricardo Sr. Luwason mo. Dili mo siya kalimtan kay ikaw niya ay gisaligan sa mga takna nga tanan nagsampit siya sa imong ngalan. O Birhen Maria, inahan ko ang kalag ni Ricardo Sr. Luwason mo. Bisan si anak mo makaliton, kini karon amo kanimo ginaampo. Hinaot niya mo siyang pasayloan mo kanay among pangaliyoko. O Birhen Maria, inahan ko ang kalag ni Ricardo Sr. Luwason mo. Mga Birinis, tabang kamo sa kalag ni Ricardo Sr. nga maluwas ninyo, kung nanaman o galing sa purgatorio, sa imayang dayon siya may adto. O Birhen Maria, inahan ko ang kalag ni Ricardo Sr. Luwason mo. Dungga ninyo mga patriarkas kining among pangaliyoko nga ang kalag ni Ricardo Sr. maluwas mo kanay among ginaampo. O Birhen Maria, inahan ko ang kalag ni Ricardo Sr. Luwason mo. Mga konfesores, sa pa ang mga kalag niya atong patay na, ilabi na sa santos niya nga gidebosyon, tabangan siya alang sa himayang dayon. O Birhen Maria, inahan ko ang kalag ni Ricardo Sr. Luwason Ug mo. kamong mga santos ug mga santas, dili ninyo pagtalikdan nga ang kalag ni Ricardo Sr. maluwas sa makaluluoy niyang pagkabutang. O Birhen Maria, inahan ko ang kalag ni Ricardo Sr. Luwason mo. Walay kabilinggan nga kanamo mibulag, walay usa nga kasilag wasa ang iyang kalag, agakan nga dili siya maisalaag. O Birhen Maria, inahan ko ang kalag ni Ricardo Sr. Luwason mo. O mahal namong patrona, tabangi ang imong ulipon nga mibulag kanamo karon ug sa kalipay imo siyang dad-on. O Birhen Maria, inahan ko ang kalag ni Ricardo Sr. Luwason O mo. matamis na Jesus, maluluyon sa mga kabus, ang kalag ni Ricardo Sr., ikaw na ang magtubos. O Birhen Maria, inahan ko ang kalag ni Ricardo Sr. Luwason mo. Ginoo, maluwas mo siya ang kalag ni atong patay na, kay ang kaluoy na manggayod kanimo sa kalag ni Ricardo Sr. na tinubos mo. O Birhen Maria, inahan ko ang kalag ni Ricardo Sr. Luwason mo. O mga santos, nagdedebosyon ang kalag ni Ricardo Sr. inyong pasayloon. O Birhen Maria, inahan ko ang kalag ni Ricardo Sr. Luwason mo. Orasyon, Diyos ug Ginoo namo, manubos namo, bisan dili takos kining among mga pag-ampo, tuwason mo ang kalag ni Ricardo Sr. nga imong ulipon, nga imong gitawag aron patubangon sa imong hukom. Pasayloa ang iyang tanang sala nga iyang nahimo. Sa dinhi pa siya sa ibabaw sa kalibutan. Ug dad-a siya sa imong himaya uban sa mga santos nga pinili nga magpuyo sa mga kalipay nga walay katapusan didto sa langit. Amen. Amen. Jesus. Mag-ampo kita. Ginoong Hesus Kristo, tungod niadtong kapait nga giantos mo sa krus, ilabi na sa pagkabugto sa imong santos nga gininhawa, ug kanimo ning bulag ang kalag mo sa imong santos nga lawas. Kaluyan mo, Ginoo, sa dakong kahinuklog ang kalag ni Ricardo Sr. nga nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Pasayloa siya, Ginoo, padangata sa imong ginarian, nga mapakaulay, nga magmalinawon, ingon usab ni atong mga kalag nga wala na hinumdom. Amen. Por los almas almas del purgatorio. Amen. Bendito y alabado sea Santísima Sacramento del altar de la Limpia Inmaculada Concepción de la Virgen María, Madre de Dios, Señora nuestra concebida sin mancha de pecado original, y el primer instante de su Hijo Nacho Amen. Amen. Alabado sea Sagrado Corazón de Jesús, alabado sea Sagrado Corazón de María Santísima, alabado sea Sagrado Corazón Señor San José, Patriarcas por todos los siglos de los siglos. Amen. Daygon ta ang imong kaunay sa imong Diyos nga gikainlawan, bataw mong kaanyagan, kay mo ari nga langit ng mga bilin nga walay ingon, ang kinabuhi namo ihatag, kasing-kasing ug kalag, kaluy-i kami inahan, dili mo kami pagbiyaan. Amen. Ave Maria, Concebida. Ave Maria, Concebida. Ave Maria, Concebida. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Kia, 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 kia. Kia, kia. Nas. Yay! Kaon na ta, Joey! Wala akong tanong. Manihapon sa kakate? Jollibee ako. Wala bitaw. Yay! Relax lang ba? Relax. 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 Lihan ka na ka. Lihan ka. Lihan ka na to. Manable. Yes, we're done. Thank you ninyong tanan. Yan ni Ape. Bye. Og naon ni siya si Gigi. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye naman. Bye-bye naman. Bye-bye naman. Bye! Bye. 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 Bye, Ron. Bye, G. Bye, G. Bye-bye. Bye-bye. Tuloy na.